Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Umaanak ni si Wilma o nalipay ka kini diyang gida ni Victor sa subdivision diin dito ang gipatukod ining bay alang kang Wilma. Nakahilak sa tumang kalipay si Wilma. Sige na, asaan ang building nga? Kanang dili kayo dako. Pero 2 stories. Kana, cute kay na para nako. Pues, huwag ka masahiyop lang. Moray po'y ano to, human mo ihumugso si Baby James Lindon. Vic, love. Nalipay kay ko. Salamat. Intalay ko nga na, love. Huwag mo na'y trabaho o nila sunod si Mana. Kadako kas na gasto ni mo, anak, no? Tungod alang ni mo, huwag sa umabot ang anak. Ihatag ko ang tanang mga butang na magkalipay sa akong binahan. Vic, love. Salamat. Malipay sab si Papa kung mahibaw ni ini. Pohon kon mga anak ka na, idungan na to ang house and lot blessing ug ang bunyag-unya ni Baby James Lindon. Love, way kabutangan sa gibati kong kalipay. Nga ikaw ang nahimo kong kapika sa kinabuhi. Og ikaw mo'y amahan sa mahimot ng mga anak. Iyon na sabihan ang gibati kong kalipay uban ni mo, love. Huy, litanaw ta nila Ay, bisag din na eh. Ibuglo na sila. Buing. Tapos bay, di ana to. Yung pag sa buing jud ka na. Asa man kuno to sila, aling? Ay, wala man to magsulti sila day Wilma og dong Victor ug asa tong lakaw nila. Unsa gitong orasa sila manglakaw, ha? Human sila mamahuway ganina, human pa ni Udto. 2:00 pasado gayo tingali kadto. Moabot gani sila ug mangita nako si Wilma. Ingna nga muadto kong mama niya, ha? Muduaw ko. Ay, Sabado man ron, sir. Lunes ug Domingo may tingduaw. Magbuot sila og karon kong adlaw muduaw sa kong asawa. Maayo ron kay dili daghang tao. Magpanubi na sad ko. Sige, aling. Ay, oo niya, sir. Kaya nimo nga ikaw rang usa? Nganong dili man. Aga kuno na bagyod kayo ko nga dili na makahimo paglakaw, aling. Kaya pa na ako, oy. Magmulo baya ka usahay sa imo arthritis, sir? O maglisod kag lakaw? Aw, usahay. Pero usa ka semana na. Kaluoy sa Ginoo nga nakapugong ko nga dili mo kaon og adobo. But-an ako sa akong anak ug unsay kanon ako, aling. Ay, maayo noon, sir. Na sige ha. Adto nako. Aron may makita pa ko nga manabtan dito. Nga makapangadji alang kang Ophelia. Mas maayo baya gayud, sir, nga ang tagtungod gayud maoy mo pahinungod og pag-ampo. Bitaw. Maumsad na ibuhaton ko. Ayaw na kong langana dihag tabi, aling. Aray na ko, ha? Ay, sir. Amping, sir. Salamat nang... Nangumidya man si sir. Gimanang mangkot? Ay. Oy, sa katuod to sila sa Day Wilma, no? Excited na yung kumoti maning bahay, love ta. Daghang kog nauna nga gusto kong ipahilo na. 2 ka kwarto sa silong, unya kitchen, og sala. May salag yapon sa taas, love. May teres nga mag-ambos sa garden sa ubos. Vic, love. Ako na tingaling labing malipayong asawa ng higayo na. Karoon na dahil kayo na. Hagtod karoon sa nga mutugot ang Diyos nga buhi ang bata niya. Uban sa itong mga anak. Huwag ingon na ang pagmahal ko ni mo, Wilma. Why kinutuban? Vic, love. Mahal tasab kayo ka. Ikaw lang ang bugtong lalaki nga akong mahalon. Ikaw lang.
Gipahilak noon ko ni Mada. Pero luha ni sa kalipay, love. Love. Yan sa mana. Lihian na ito ni Ron. Lihian naman kita. Pilyo ka yun, ha? Sakit na boy. Uli na ta. Pabayat ang pahibaw ni Papa kung asa ta. Balitaan ko sab siya sa laing regalo mo na ako. Oh, sige tala. Kadiyot lang, love. Nisakit mo ng kuntiyan. Love. Aray. Love, tingaling mga anak ko. Oo, ayaw na, ha? Ayaw na. Ayaw binuang di, ha? Tempa. Ay, sakit. Cute. Love, sakit. Hindi na ako malakang ang hotel. Love. Sound. Relax na ko. Please. Dali. Idiretso kita sa labing doon ng ospital ga atong makita. Sige, gibati mo, ha? Doon lang ta sa perpetual sukor. Mo na labing doon nga akong kahatdan nimo. Medyo nawa ang sakit. Pero, sige. Ilahos lang ko aron pagsiguro. Mas maayo pala. I-relax lang ko na nagkagalingan mo. Oh, di na nagutahan lang. Wala pa manggayod sila sa day Wilma, oy. Hapon naman. Aling, Ay, sirado man ra gining gate nga gamay. Biyam lihi gud. kadiyot lang, sir. Madaog na ko. Ay, wala baya na ilak? Wala kang daduhi ba? Ay, lisod man ko tablihon. Way kusog ang akong kamot. Don't worry, sir. Sod na, sir. Naada ba sila? Ay, wala pa gayod, sir. Uy, hain man itong duha. Nagmuling tingali to, sir. Ana, rabaya yun na sa Wilma. Mua to ganig mall. Ay, halos ang tanang department store ang tuon sudlon. Kanang mga butek. Mabdos ra ba to? Makahimo pa ba tog suroy nga dako naman tog tiyan? Dalas ang hay, tingali niya, sir. Sige. Ako tawi lang kog Louis Abi, aling. Kadtong powder, sir. Ginger powder. Oo. Ihatod lang diri sa balkon, ha? Lantaon ko sila og manguli na. Sir. Sige po mo si doktor. Wala ba siya ma-check up na yun kay may nag-una niya? Mr. Solis? Yes, nurse. Nga no? Kinahanglan nga i-admit na si Mrs. Solis. Magigsulti mo si doktora. Sige, nurse. Musunod ako. Unsa ka tong lakawa nila ni Wilma? Kadugay ba? Ay, bitaw, sir. Wala ba kahay na hitabo, no? Simba ko. Simba ko ka diha, oy. Aling. Ingon, bitaw kong simba ko, sir. Mabalaka lang ko ba? Tubaga na. Imo rong cellphone? Ay, oo, kadiyot, sir. Ay, si Day Wilma di ay. Hello, Day? Ako rin ang aling. Ako gigamit yung cellphone kay naglubat ko. Ay, dugay lagi mo dong. Ganina rang nangita si Romy ninyo. Haima mo? Di aron mi sa ospital. Akong gi-admit si Wilma kay kisakitan si Tian. Ay, hala. Usya di ay. Di amin sa perpetual sukor. Ari amin ang aling. O dada ang giandam niya para pagpanganak. Naibaw ko ng kaog, hain niya ibutang. Ay, mao di ay nadugay mo dong. Nagbati na di ay siya. Kalit kayo. Sige lang, huwag ta magsulti.
Dadana diri nam. O pagdaos sa huwag pila ka mga gamit nimo. Di mahimo nga akura diri. Oo, dong. Sige, pahibaon ko iyang papa. Inyong papa di ay? Sige. Kinsa tong nadawag, aling? Si Dong Brixer, ang silpo ni Day Wilma ang gigamit. Tuwa di ayron sila sa ospital. Uy, unsa? Nga naman. Nganong tuwa man sa ospital, aling? Gisakita na sa tiyan si Day Wilma. Kalit kuno kaayo. Mo'y pulong ni Dong Victor. Uy, O gi-admit na. mukuyog ko. Mag-ilis ako, ha? Ay, ayaw lamang, sir. Malanga na kita. Wala sa'y mahibilin din eh. Oo, di ay. Nala, sige, sir. Kuhaon ko ang iyang mga kinahanglanon. Wala ikaw maigda. Sa may gibati mo, ha? Masakit pa nagsa. Mao na kit hinuning buwan na ang akong ipaabot. Ay ko biyay ha. Anil ako. O manisab to si nang aling. Unya, uy kauban dito sa papa. O, ug ni ana si nang aling. Pabalik ko na dito sa bahay. Aron may kauban si Papa. Aray, Oh. may sakit na sa love. Aray! Pahibaw ko dito. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!